Duwende, aswang, manananggal ug uban pang makahadlok nga mananap, dili lang kuno makita sa kabukiran kay anaasab sila online. Ani ang detalye? Mutuo ba ka sa mga istorya sa katigulangan, sama na lang sa di kuno angay mula agong gabi ina, kay naglaroy-laroy sa palibot ang mga aswang nga anda mo dagit kung masiplatan kanila. Karong new normal, lahi na ang ilang paagi aron ipakita ang ilang presensya. Online na ang pagpanghadlok tungod kay makita na sila sa usa ka virtual art show. Bida dinhi ang klase-klaseng paintings nga haom sa titulong Philippine Myths, Pinoy Legends, Folktales and Creatures. Ito kasing show na to is pinopromote namin yung culture ng Philippine mythology. Kasi usually, 'di ba, oral culture to na parang kinukwento-kwento lang. 95 ka mga artist sa tibuok Pilipinas ang misalmot og 12 niini taga Mindanao. Usang estudyanteng si Dave Saavedra nga taga Tagum City nga mipasa sa screening aron mahimong virtual art exhibitor. Ni-inter ko ani na art show kay gusto na ako ma-measure akong capability as an artist o wala jud ko nag-expect na makuha ako ang art. I'm thankful for that. Tumong sa virtual art show nga magpabiling lig-on ang art community sa nasod, ilabi na ang kulturang Pilipino. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.